Bisan gikan sa managlahing partido, naghiusa ang mga sakop sa Mandawi City Council. Sayranta sa report ni Nico Sereno. Sa ikaduhang regular session sa 17th Sangguniang Panglungsod sa Mandawi, 11 ka mga miyembro ang present. Ug sama sa naandan, ang floor leader ang mi-introduce sa mga legislative measures o mga aksyon nga gihimo sa konseho. Napilian pagbalik ang senior member sa SP nga si Konsehal Jimmy Lumapas nga floor leader. Nasabutan sa mga konsehales, dili na mag-majority ug mag-minority sa membership sa konseho. Magkinabangay naman ta. We decided to collaborate, to work with the administration. So walay majority, walay minority. So we elected one floor leader for all. Ang mga miyembro sa konseho nagikan unta sa duha ka partido, ang Team Mandawi ug One Mandawi. Despite the fact we belong to different parties, but we decided to work together for the good of Mandawi. Atol sa sesyon, miatubang sab sa konseho ang duha ka mga appointee ni Mayor Jong Kiuano. Sila si Attorney Gonzalo Maligon, ang bagong city administrator, ug si Attorney Sara Abella, ang bagong city legal officer. Giaprubahan in mass motion ang ilang appointment. Matod ni Maligon, ang usa sa iyang tutukan nga mahunong ang delay sa suhulan sa mga trabahante sa dakbayan. The entire payroll man, so if there are 100 names there, iuli na dito ang the whole, so madili ito silang tanay. Usara ka bukang nasayop. That's unfair, di ba? So, gibungkag na naturon. Kung siya nasayop, pagtangaya nga, nimuhan siya voucher, siya ra. The rest can continue. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.